Problema sa kalit nga pagbaha sa Central Mindanao University gilayong gi-address sa mga tagdumala sa eskwelahan. Samtang mga bagong programa lakip na School of Law. Nakatakda sab nga itanyag sa eskwelahan nga usa sa gipunting atol sa tinuig nga State of the University Address. Ani report ni Cyril Chavez. Gabi adlaw Miyerkules, Setyembre 17, nakurata mga estudyante magtutudlo og tagdumala sa Central Mindanao University sa Maramag, Bukidnon sa kalit nga pagsulod sa tubig baha sa entrada sa ilang campus lakip na sa sulod nga bahin. Gani niabot hangtod paa ang tubig baha sa entrada sa mong eskwelahan samtang misulod sab ngadto sa mga boarding houses sulod sa campus ang tubig. Adlaw Biyernes atol sa State of the University Address ni Central Mindanao University President Dr. Rolito Evalle gibutyag diini nga ang hitabo wala nakababag sa pagtuon sa mga estudyante o gilayong giplastar ang mga naapektuhan sa pagbaha. Our volunteers have assisted in evacuated people, particularly students, safeguarded even animals, and cleared or assisted stranded motorcycles and other vehicles, and then opened campus spaces for temporary shelter, first aid, and relief. Atol sa pahayag sa opisyal, gilatag niini ang mga kalampusan sa CMU sa milabayng tuig. Sama na lang sa 100% compliance sa ilang mga undergraduate programs. Ilabi na sa nakadakdang pag-abli sa CMU sa School of Law nga dakong garbo para sa tunghaan. With the BOR's forthcoming approval, CMU is set to proudly offer the Juris Doctor with Thesis program starting school year 2026 to 2027, a milestone that will bring new opportunities and elevate CMU's academic excellence even further. Tutukan sab sa CMU ang pagpalambo pa sa mga infrastruktura sa campus. Hingusgan sab nila ang transparency labi na sa procurement process sa mga proyekto. Nagpadayon sab ang ilang pagbakwi o rehabilitate sa mga yuta sa tunghaan nga bag-uhay lang nila nakuha pagbalik human ang pila ka tuig nga pagdungog sa kaso niini sa korte. At the moment, we have an active partnership with DA because we are serving as a multiplier farm for swine, a multiplier farm for goats, a multiplier farm for ducks. They have committed to cultivate 50 to 80 hectares for our rice duck farming. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.